ang ginumana kaninyo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod, ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa, pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon ka natong tanan. Happy New Year ka natong tanan. Ani kita karon sa bag-ong tuig sa atong liturgical calendar. Karong adlaw, bag-ong tuig. Unya, nag-celebrate pud usab kita sa unang Domingo sa Adbyento. Upat ka semana nga pagpangandam para sa pag-abot sa manunubos. Mangutana kita, every year magkibuhat kita niini nga celebration. Unsa man ang epekto kanato? Sa ato bang pagpangandam, sa ato bang pag-agi sa upat ka semana nga pagpangandam, anaa ba kini nahitabo sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi? Anaa ba'y nausab? Unfortunately, mo kini ang usa sa mga siguro makit-an nato nga usa sa mga pagkulang nato nga mga magtotoo. Na-excite kitag maayo para sa Pasko. Unya, ang atong dapat preparahan sa atong kaugalingon, atong nakalimtan. Na supposed to be, ang upat ka semana nga pagpangandam, mao kunta kani atong unang pangandaman sa kaugalingon para inig-abot sa adlaw sa pagkataw sa manunubos, andam ang atong kasing-kasing o hunahuna. Pero, unsa may nahitabo, wala kaayo nato nahatagan og gibug aton og bili ang atong Advento, ang upat ka semana nga pagpangandam. Kita karon gipahinumduman sa unang Domingo sa Advento. Kabaw kita unsay meaning sa Advento? From the word Adventus, coming, waiting. Pero, dili lang diha kutob sa paghulat. Kita gipahinumduman nga diha sa atong paghulat, dili na siya passive lang, nga wa kitay buhaton. Diha sa paghulat, kitang tanan gipahinumduman nga utab naapod kusab kitay buhaton. Unsay atong buhaton? Nga atong dawaton ang tao nga atong pagahulaton. Hinaot unta, after the 4
4 weeks nga pagpangandam sa Advento, season of Advent, hinaot pa unta after sa last Sunday of Advent, makaingon kita, Ginoo, ania ang akong kasing-kasing, ania ang akong kaugalingon, ania ang akong kinabuhi, andam na nga modawat sa imuhang pagsilang or sa imuhang pagpanganak, sa imuhang pag-abot. Mao kini ang nindot nga pamalandong, nindot nga pagpangandam. Dili kita maghunahuna kaayo sa unsa pay mga i-prepare sa unsa atong ipinaskuhan sa inyong unsa kay ipinaskuhan sa mga kinugos no, unsa kay ihatag nako ani no, unsa kay kauno nako ani para sa Noche Buena, etc. etc. Those are external preparations. Di siya dautan, maayo siya, okay siya. Pero hinaot pa unta atong hinumduman nga ang Pasko dili na para kanato, para na sa Ginoo. Mauna sa pag-abot sa Ginoo, sa pag-abot sa Emmanuel, hinaot pa unta kitang tanan andam dawaton siya. Ang uban nato kay tungod sa kabisi sa pagpanganda maghunahuna unsay mahitabo sa Pasko, ig-abot gayud sa December 24, gikapoy ng uban. Nawagtang na ang excitement, nawagtang na ang energy. Sa atong mga pagbasa karon, labi na gayud sa ato ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas, there are 2 parts nga ato karong nadungog. Una, kung naminaw kita sa mga pagbasa, makalilisang gayud. Imagine, giingnan dinhi si Jesus mingon sa mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod, mga lisang sila sa dinaguok sa dagat, nagpungasi nga mga balud, panguyapan ang mga tao, ang mga planeta sa kawanangan motipas. Imagine, makahadlok gayud, makahadlok etong tan-angon kini. Makaingon kita sa first part sa atong gospel sa basahon sa Ebanghelyo ni San Lucas, makaingon kita nga lifeless, walay kinabuhi. Pero sa ikaduhang bahin, kita usab gipahinumduman sa Ginoo nga anaa siya. Ningon siya, anaa siya, magbaton kitag kalig-on. Magbaton kitag kalig-on kay anaa ra siya. Usahay, if we try to relate this gospel in our own life, in the first part, kita usab in one way or another, we also experience this kind of experience. Sometimes in our lives, makaingon kita nga usahay atong kinabuhi, wala nay lami puy-an. Tungod sa kadaghan, sa kadako sa problema, sa unsa nga mga struggle o challenges sa kinabuhi, makaingon kita, dili na ang ngayon, kawala na gayoy lami, kawala na gayoy gana ipuyo aning kinabuhi. Mao nang ang uban maghikog. Kay ngano man, para nila dili na ang ngayon, lifeless na ang ilang kinabuhi. Usahay usab kita maka-experience ani mga igsuon. Kita naka-experience ani niabot ang panahon sa atong kinabuhi nga makaingon kita, dili naman ni angayan, wala naman ni ayo akong kinabuhi, may pagmatapos na lang. Pero sa ikaduhang parte sa atong ebanghelyo, kita usab gipahinumduman nga anaa lang ang Ginoo nagauban kanato. Well, in fact, kung atong basahon sa unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias, kita gipahinumduman. Niingon niingon si Propeta Jeremias, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Judea ug Israel. Niadtong higayuna magpili akong hari nga kaliwat ni David. Iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo sila nga malinawon. Mao kana karon sa unang Domingo sa Adbento, kita karon tanan gipahinumduman. Bisan pa man naka-experience kita og dili maayo, bisan pa man naka-experience kita og nakabati kita nga wala nay ayo ang atong kinabuhi, kita gipahinumduman nga motuo lang kita nga naa ang Dios, nga mosali kita nga naa ang Dios. Mao kini ang tema sa atong unang Domingo sa Adbento. Ang unang kandila ang atong gidagkutan, nagrepresent kana og hope, paglaom. Mo na mga igsuon,
Bisag naa kitay mga problema ang gidala-dala karon, mga dagkong problema ang gipas-an karon, dili kita mawagtangan sa paglaom. Kay nga naman, musalig kita nga ang Dios, nga ang Emmanuel, anaa nagauban kanato. Ang pangutana og challenge para kanatong tanan. Andam ba kita dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi? The season of Advent is not just about waiting, but instead, we are all asked to do something. Yes, as we wait for the coming of the Messiah, we are also asked to do our part. Ug unsa man ang atong parte nga atong pagabuhaton, nga ato siyang dawaton sa atong kaugalingon, nga ato siyang dawaton sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Og ato karong ipadayag ang atong pagtuo sa Ginoo ug kitang tanan magingon, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang buktong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya mga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, salang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot. Sa sinugdanan niining bagong tuig sa liturhikanhon nga sa simbahan, magampo kita alang sa atong isig katawo, ang atong gugma magpadayag nga kita nagtukaw ug nagpaabot alang sa mahimayaong pag-abot sa atong manunubos ug moingon kita, Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga niining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madani sa pag-ampo o pagpenitensya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga sila nga naghanay o nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgo nga ang dangatan sa kanasuran anaa sa kamot sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan.
nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo, Joel Chevalier pare, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka og ayaw paglangan. Nga ang anak sa tao, mutanyag sa iyang kaluwasan, ngadto kanila nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka og ayaw paglangan. Ato sa biapil sa pag-ampo ang atong mga igsuon nga mga frontliners, nga unta panalipdan sila kanunay sa Dios sa mga disgrasya ug sakit, ilabi na gayud sa coronavirus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Iapil usab nato pag-ampo ang atong mga igsuon nga natakdan sa coronavirus ug katong mga naigipamati. Inaot unta ang hatagan sila sa Dios ug kahupayan sa ilang kaguol ug unta maayo na sila sa ilang gipamati ug sa mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Sa hilom ato karong pangayoon ug ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan. In a special way, we remember the people nga nangayo sa atong mga pag-ampo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Labing mapuangurong Amahan, kaluy pagpamati ang mga pag-ampo ni ining imong banay. Taliwala sa tanang mga kaguliyang o kausaban sa kasaysayan, nagpaabot kami sa pag-abot sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.